Karon mga kaidol, muli na ko sa balay mga kaidol, gikan ko na Masayro mga kaidol. Gabi mga kaidol, akong alaga mga kaidol, wala nakatulog sa balay mga kaidol kay akong gisampulan siya mga kaidol para makaingon gid sa mga kaidol nga wala ko nagtiyaw-tiyaw mga kaidol. Kaya ako na siyang kuan mga kaidol ba nga kinahanglan alas 8 sa gabi naanagyud ka sa balay. Nausahay makauli ko sa balay mga kaidol kay tag alas 10 naman sa gabi kunya inig-abot na ako wala pa siya diha. So kabuang pagkukuwat. Kunya usapod mga kaidol mo nang ilimitan ako sa oras mga kaidol nga kinahanglan alas 8 nanagid sa balay kay para malayo lagi sa mga bisyo mga kaidol. Kay kung pasagdan gud nimo siya kanang bisan arang unsa na nga oras siya matulog diya sa gawas ug unsay ilang mga plano sa iyang mga amigo makuan siya maapil siya mga kaidol. Moingon niya mga amigo mga ambak tas tulay o unsay ilang buhaton magrugby sila mga anak mga kaidol ba. Kaya mga bata karon mga kaidol kinahanglan gud og tinud-on gud imong disiplina mga kaidol. Kay kung ingon ana man gani mga kaidol nga ang bata nga atong gialagaan mga kaidol tanan pagpaningkamot atong gihala hatag sa ila dili na man gani nato mapalit ang atong kaugalingon mga panginahanglan para lang mahatag sa ila. Dinya kung ingon ana man lang mga kaidol nga ang bata nga atong isuportaran mga kaidol nga daghang bisyo mga kaidol muuli lang sa balay kasamparay na tama punayon patagkuha sa atong kwarta kay tuwa sa bisyo maayo pag wala mga kaidol. Mo lang ako gid siyang disiplina pag-ayo mga kaidol ba para dili manaingon nga dautan mga kaidol para rapod na siya nga matagaan sa mayong kaugmaon ba kay sa panahon karon sus kon ang bata imo ra yung dili gyud nimo tinudon og disiplina na dali na kayo mga daghan kayo mga tentasyon. Gusto na ko siya mga kaidol nga makalampos sa eskwela mga kaidol. Bahala na lang dili na ko mapalit akong mga pagkaugalingon nga panginahanglanon mga kaidol basta makalampos lang sa eskwela. Munang gabi mga kaidol kay sige naman niya gibuhat mga kaidol nga tagdugay na makauli. Ako siyang gisampulan mga kaidol gabi kay nakauli ko gabi dugay ko nakauli pag abot na ko wala pa pud siya. Mo nang akong gisirad-an mga kaidol akong gilakan pagpanuktok niya wala na ko siya giablihan. Inoon daghan man po iyang kasak-an galibot man pud mi katapad-tapad man pud mi nga mga igsoon sa iyang mga auntie sa iyang mga igagaw ana mga kaidol manang nagsalig po ko ba. Akong isampulan mga kaidol para madisiplina gud siya para sunod mga kaidol nga moingon siya nga ay muuli na ko ingon arong oras kay di na po ko saka sa balay mga kaidol. Mga kaidol ba munang karon mga kaidol munang gabi wala siya nakatulog sa balay. Munang karon mga kaidol atong wala man ako gilakan ang balay wa man ako gilakan ang balay kay napagikan ako. Tanaw na to mga kaidol kung naanabaron siya sa balay kahigda-higda mga kaidol. Kung palanglitan mga kaidol nga nagtanim siya mga kaidol nagtanim siya ng masamang loob mga kaidol. Nara sa iya mga kaidol basta ang importante nga maayo akong plano para sa iya sayang kaugmaon mga kaidol. So okay. Ay. So moro to mga kaidol. Wadto na ko sa balay mga kaidol tanaw na to kung nanana ba dito akong alaga mga kaidol.